Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Karon ang ika-11 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 26 ngadto sa 34. Unya mipadayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sama niini. May tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy mauna ang linghod nga punuan. Unya musunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Og unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og mutubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga og dinhi magpasilong og magsalag ang mga langgam. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.